kaning Tagalog pagtagad kay usa ka kinilaging kaning suspect nagpakaron ignong empleyado sa usa ka convenience store na sakbit na og 10,000 ning dakbayan sa Cagayan de Oro nga walay hago ug walay singot. Grabe gini ba? So usa ka kasaypanan nga puno sa limbong og kabalaka ang naitabo sa barangay 29 ning dakbayan sa Cagayan de Oro nga naila din taon kining usa ka tindera. Usa ka tindahan nga nawadan og balor nga 10,000 kaso sa nahimo nga biktima sa usa ka tusong mangingilad. Sigon sa atong nakuha nga informasyon, misulod ang usa ka lalaki sa maong tindahan. Nagpailaila nga empleyado sa usa ka kilala nga convenience store. Ang iyang tuyo magpabaylo kog sinsilyo, magpasinsilyo mga binating tigpaminaw. O tungod sa ilang pagsalig, laing pagsalig trompetakin. Lagi ning trompetakin. Tungod sa pagsalig, misugot kining usa ka empleyado sa tindahan og miuban sa suspect padulong sa iyang gingon nga convenience store. Apan dinhi na nagsugod ang ilang kalbaryo. Sadyang miabot sila sa lugar dito sa convenience store, gipaulat sa suspect ang biktimang empleyado sa gawas. Samtang ang suspect imbis mosulod sa entrance na bahin, melusot sa likod o walay pagduwa-duwa kisibat dala ang 10,000 pesos nga kwarta o walay hago mga binating tigpaminaw o wala pa sinta nga nakuha niyang 10,000. Ang tod karon padayon ang pagpangita sa maong suspetsado. Wala lagi painom daw sa atong mga kaigsunan nga mga kahera-kahiro. Wala nga ayaw gid mo basta-basta o kining kung magpasinsilyo manggaling kay di maginamalikayan. Magpasinsilyo kay tibok ang kwarta. Sudpod nga magpasinsilyo nga sinsilyo ng kwarta. Buwan gina o bani gina ninyo bani ninyo gala sa tao ra pod nga kalang kailan nimo. Kalang perminti nimo nagakita ba? Perminti nimo gakita mo na diya mo pasinsilyo. Pero kanang bago pa nimo nakita naka-helmet pa gid kaduda-dudang niyo kayo na. Ayo never dili ko.